Sa pikas bahin, duha ka insidente sa pagkahagbong sa mga sakyanan ngadto sa Pangpang ang nahitabo kagahapong adlaw. Una nay usa ka pulis nga naangol human na hagbong ang gimaniho nga auto sa may bungaw sa Kansumuroy, Balamban tungod sa dangog nga kalsada atol sa pag-uwan-uwan kagahapon. Straight to the point. Wala kung dangog ganing kalsada, uwan-uwan gani mahigala, slippery kayong kalsada, hinay gyud. Kay usahay makigalaan dangog yun na kayo og labi na dunay mga lasag inig break nimo mga sukit paminaw dili madaog break ha. Kay tungod sa kadangog mo na nga maghinay gyud pananglitan og panahon nga dunay uwan-uwan, panahon mahigala nga inaning dangog ang kalsada. Samtang sa pikas bahin ikaduha may gala ang dito sa may Kanlumpang lungsod sa Uslob, usa ka wing van ang natagak sa Pangpang apan luwas la hinuon ang driver human wa malahos og kahagbong. Sa ubos nga bahin ang truck kay nasangit kini sa punuan sa kahoy. Straight to the point. Naluwas taon mahigalas punuan sa kahoy. Kining maong truck nga nasangit. May kini wa molahos mga sukit dig paminaw. Katanig pagtagad lubutagas to baduman usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Dili pasagid siya pationon indekin. Okay, kini mga higala swerte pagid kayo. Nasangit sa kahoy. O hinungdan mahigala nga nasangit ang maong truck og unya ang driver nakagawas. Wa ra gyud in taon maunsa mahigala ang driver. Dali kayo nakagawas ka gahapong adlaw gikan sa iyang wing van. Straight to the point. Samtang sa laing bahin 117 ka mga tao ang nawad-an sa panimay atol sa sunog nga nitabo sa may sitio Mayflower, Barangay Dulo, Fatima. Nining atong dakbayan sa Subo kagahapon sa kadlawon.